and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. Mahimong dili na gid mi magkita niya kayo sa among graduation. Dado naman ko ni Papa sa Manila. Ako may malaot animong sa imong papa kanyo rito eh. Sige na, Noy. Sige na ba? Kadiyot ra lagi kaayo ta. Dili lagi mahibaw si Papa nini ato pag-anhi dinhi. Maluoy ka na ako, Noy Butoy. Sige na, Noy. Maluoy man kun nimo nyorita ba? Pero kung mahibaw-an gani sa imong amahan, gawas nga makulatahan ko. Putbolon pagid ko. Kung dili ka masulti, kisa may iyang mahibawan, be. Maluoy man gid ko nimo nyorita ba? Kadali ra lagi Noy. Doon na lang ko ihatag niya. Pagkahuman ana, mabalik dayon ta sa Bay Asyenda. Basta kadiyot ra kita nyorita ha. Kadiyot ra lagi Noy. Oy, nansa kamilan? Gisangga manggo nimo imong suwang sa duha nimo kakamot. Samang ka, bugat na kay ng imong suwang? Ay, imingaw lang ko, Nay. Gimingaw ka? Kang kinsa? Sa akong best friend. Kinsa nila ni Karen o Nyorita Hisel? Parehas man na sila nga imong best friend. Mauwa mo kung muang ko, Nay, nga. Best friend ako si Kuan. Si kinsa, oy? Si Kuan. Si Senyorita Hazel. Ako siyang ang kuno nga best friend, Nay. Nga, usaman siya ka senyorita. Nak, ang karon raman sa imong gihuna-huna. Palaw may lagi ng imong pangandoy. Huh? Ang saka mo ako pagpalawom, Nay. Kato kung akong giingon nimo God. Mao'y pangandoya nga maimo ang asyenda hangtod na ang pagkabaton mog negosyo. Kapobre na to, Nay. Bitaw, pero bright man sad ka. Unsa imong kalibutan? Nga tungod sa imong ka-bright, moabot gyud nimo ang katumanan sa palawman ko nimong pangandoy. Wa pagkani ko makasugod sa college. Labing maayo nga sugda na nimo ang imong pangandoy. Aron pun-an pa nimo ang pagpaningkamot nga matuman mo ang akong gusto nimong makabot. Huwaman ako ang imong pangandoy, Nay. Okay kayo. Nay, may jeep na nga. Napaingon nga niyo. Kinsa na, oy? Oh. La, jeep mo na sa Bay Asyenda. Si Hazel ang sakay sa jeep, Nay. Kadiyot ra kaayo ko niya. Huwatan ako dinhi. Mapatyan mi ko sa imong amahan ani ba? Nyorita. Di lagi. Nana paingon nga ni si Milan. Kinsay nga niya nyorita? Milan. Uy, ayaw pa yung kitugaan ni si Papa bahay ni Milan ha. Promise na ibutoy. Sige nyorita. Promise. Ako siyang sugato na yan. Nganong niya mo ka? Tingalig kasabaan kasi mong amahan. Nagdali ko sa pag-ani. Aron ako ning ihatag ni mo. Unsa man na? Cellphone ni. Mao ni magdugtong na tong duha kung tuan na unya ko sa Manila. Imo nang ihatag na ko? Wabi kay kwarta. Ako ning ihatag ni mo. Sige na, dawata dayon. Unya, ibutang sa imong bulsa aron way makakita nga doon ako'y kihatag ni mo. Di lang ko, Hazel. Nyorita? Usa to yung magisulti? Kinahanglan na maganad-anad kong sangpit ni mo, Nyorita, kay tingalig. Makulatahan ko si mong amahan. Ayaw ko padungga nga sakpinton ko ni mo, anak. Maom na gusto si mong amahan. Kita may nag-atupang. Ayaw ko padungga, anak. Sige na pa. Dawatan na ng cellphone. Mauwagid ko eh. Dili na dahil ka gustong makigsulti na ako. Ganahan man.
Dadun lagi ko ni Papa sa Manila. Magkalagyo na taduha. O pinaagi ning maong cellphone. Magkadugol gihapon ta. Sige na good. Dawatan nga ko ning cellphone, Milan. Di mo sa ko ka maumgamit, anak. Bright man ka. Magkamaura lagi ka. May mong magpatudlo sad ka. Sige na good. Dawatan na ko ning cellphone. Mahiubos man ko nimo. Oo niya, makulatahan sa ko sa imong amahan. Way masayod ini kung dili ka manulti. Sige na good. Dawatan na pa. Oh. Sige na. Isuda yun sa imong bulsa. Bahala lang makulatahan ko eh. Di lang ka mahiubos na ko. Hain pa man ni si Hazel. Ilarong graduation pero milakaw gyud. Oh, mayo kini ang anak sa mong kusinera. Ako siyang tawgon. Hoy, ikaw! Marika! Ako'y imong gitawag, Nyor. May lain bagod nga ni adin he. Ikaw rin ako nakita. Busa natural, ikaw mo'y akong gitawag. Pasaylo ako, Nyor. Doon naman kagipato din si Mama. Kakita kang senyorita Hazel na mo? Ha? Uwa ra ba, Nyor? Doon na ba siya higalang lalaki din heng dapita? Maawa mang muduol ni Senyorita Hazel ang mga lalaki din, Nyor. Kadong batan og lalaki nga imong gikauban kagahapon. Higala to sa imong senyorita? Ha? Higala ba to sa imong senyorita? Dili, Nyor, oy. Dili man sila higala. Kami ray amigo, Nyor, kay parehas man min pobre. Maawaw man ang taga dinhi nga mo taga din si Senyorita. Tinuod bang imong gisulti? Tinuod gid, Nyor. Sige, magkalagaw ka na. Kuyawan ako eh. Nagduda day si Senyor Emilio. Nakakita ba ka siya nga may wara-wara si Senyorita kang Milana. Kinahanglang magbantay gid si Milana. Senyorita, sige lang kaglinya atong tawana. Buotan to siya, Noy Butoy. Siya tigdakop na kong kaba-kaba. Kaba-kaba? Butterflies, Noy Butoy. Ay, kung inawa ka makailaon sa'y butterflies. Oh, kaila ko na, Senyorita, eh. Pero, Senyorita, ako ba? Nahadlagi ko sa atong pag-anhi, eh. Sus! Ang sakay buhato ni Senyor Emilio nako kung iyang masayran nga. Noy Butoy, kung dili ka musumbong, wagi kasayuran si Papa ning atong lakaw. Oh, di ko mutug-an, Senyorita, eh. Ang ako ba? Basta, ayaw lang yun pag una-una. Mutubag ka lang ni Papa kung iya kang pangutanon. Kung pangutanon ka, unsay akong gipalit, pangambot lang. Ingna nga wa ka mag-uban-uban ako sa pagpamalit. Nakasabot ka ba nako, Noy Butoy? Nakasabot, Senyorita. Ginoo ko, Milan. Ayaw na sila katubang nga sunod, oy. Kakuyaw ba yung maanihan ta din ni sa salbahe sa nga mga Senyorita Hazel? Saom na ko na eh. Maluoy sa kong Hazel kung di na ko siya tubangon. Muhilak man. Ay, anara lagi ang imong bakba pagtawag ni Senyorita. Limot ko na yun eh. Limot. Di mo sa gusto si Kuan. Si Hazel kung ako siyang sampito ng senyorita. Ay, balag may ubos siya, oy. Ang importante, nga dili ka makulatahan siyang amahan. Dili ba iya marong graduation sa? Oo. Lagi. Ganahan ganay unta kong tambong na eh. Singan? Gusto kong mutanaw niya na eh, nga magtuga. Musamot haling niyang kagawa pa. Onya, ang bunog, wa lang ni makwenta ha. Di mo ko bakita. Dumilan, uy. Gusto lang unta kong mutanaw niya na eh. Kinahalan pala ba kagplite? Doon naman ko'y kwarta na eh, nga ikapliti. Nalimot ka? Gibayaran mo ko niya. Para unta to, palit sa imong sinina. Pero, wa mo ta makapalit, kaya mo kong giyatagan ng sinina. Para ba kayo ka sa gisuloob ni mong bagong sinina na eh. Ang niyan kay ka. Tempa, unsa nang naa sa imong bulsa? Ay, husto tuod na eh.
Gatagan kong cellphone, Hazel. Oh, unsa man na? Cellphone ay. Saon kanina ko no nga, di mo kay bawo mo gamit, ani. Hala, no? Milan, Ah, namas Karen. mo diretso na lang kog saka ha kay importante ning akong tuyo. Ren, bantay lang, di ka mabuwasot. Gitawag ko ganihan ni Senyor Emilio. Og iya kong gipangutana bahin nimo. Ah, unsa? Gipangutana ko ni Senyor Emilio kung kinsa tong akong kauban gahapon. O kung higala ba kuno ni Senyorita Hazel? Hala, oy. Unya, nangutanan niya na si Senyor Emilio. Maula ginang. Milan, likayin na lang lagi na si Senyorita Hazel. Milan, sundain taon sa Karen. Dili pa karon ang panahon aron makigtigi ka na ng Senyor Emilio. Nay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!